Kapin si Tenta ka mga public utility driver lakip konduktor ang gipailahom sa random drug test sa public terminal sa General Santos City sa tausa ka bus company. Sa maong terminal, adunay adjustment aron makadaginot sa krudo gumikan sa epekto sa pagtaas sa presyo sa lana. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gipailawom sa random drug test ang tanang mga driver lakip konduktor sa mga van ug bus atol sa gipaygayong Oplan Harabas sa public terminal sa General Santos City, Lunes Santo. Gipangunahan kini sa LTO 12, katambayayong ang LTFRB 12 ug PIDEA 12. Sa tala sa PIDEA 12, ana sa 50 ka mga van ug bus driver ug 25 sab ka mga konduktor ang gipailawom sa maong drug test. Tumong sa otoridad nga masiguro nga walay nagagamit og illegal nga droga sa mga driver o konduktor alang sa kaluwasan sa mga pasahero. Ang magpositibo, dili tugutan nga magbiyahe, i-endorso sab kini sa PIDEA alang sa saktong intervention. Sa LTO po sir, ay issue po natin ng TOP doon sa pagka-positive niya sa drug testing po. After that, i-endorse po natin sa PIDEA po. No confiscation of driver's license tayo ngayon. Fictional lang po, yun ang endorse namin sa LTO. Hinuon nagnegatibo ang tanang ipailawom sa drug test base sa resulta sumala sa PIDEA 12. Samtang, andam na ang public terminal sa pagdagsa sa mga pasahero karong Semana Santa. Sumala sa tagdumala sa terminal, sa Miyerkules Santo pa nila gilaumang mudagsa ang mga pasahero. Sa ilang tala, sama sa milabayng tuig, ana sa halos 11,000 ka pasahero sa Miyerkules ug kapin 12,000 sab sa Domingo ang ilang gilauman. Hugot nga seguridad sab ang ipatuman sa tibuok terminal. Samtang, dunay mga bus company ang nagpahigayon og mga paagi aron makadaginot sa lana sama sa pagpalong sa makina kung maggulat sa waiting line. Gikinahanglan sab nga mapuno og pasahero ang bus una mularga. Ang mahimo karon is mag-wait sila until mapuno ang bus, no? Which is for me makasabot ta, no, kay ang kaning mga bus companies nato dako gid ang ilang kapital sa fuel, no? Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.